ihahandog. Guys, good afternoon. Ug madjong hapon ug hapit na mo gabi idi ay nihataron sa among silingan nga si Nang Lore tungod kay si Jaja pinaka isa jong bahay may gilukot arang loob sa kaso isang bahay nga muna nga ning hong videohan kay basin ra nga matabangan tungod kay wala jud na in town sila paninguhaan ron kay kani si Ja usa kani si Ja kanang nani sa parlor nagtrabaho unsa asa ma in town pudre kita sa parlor nga o may kurente mauna nga lisod jud kaadto mo nang naluoy jud ko nila muna akong gi videohan kay basin ra nga dunay mga kaigsuonan nato nga dunay mga grasya makahatag tipik sa inyong mga grasya isip pinaskuhan diin nila ng Lore ug sa uban pa namong mga silingan kini sila mahong gisiguro jud ang mga silingan kay sila man ni asong doow muna nga manghinaot ko nga unta atong tagaan og ginagmayng kanang tabang isip pinaskuhan nato tipik sa ato ang mga grasya sa ahong ipakita ninyo ang kabuuan sa ilang ilahang palibot silang bay kung unsa jud ang nahitabo sitwasyon sa ningaging kung disapod ni sila. So come on guys, and so guys, this is the result of audit ang luod sa town isang kuan. So mao ni lintuwad man jud in town ilang bay inja dara in town sila dari. So mo ni mga kusa mga silingan guys. Ana in town sila danha. Ajo man in town ilahang bay. Bakod na naman na. Terus Ginoo ko. Ngawa ang sina da na uban nga lokot grabe. Ajo man in taong audit. Maldita si audit. Taas magpud ba da? Oh, dali ra nakoan. Di pa taas. Di ma tumba. Taas man ja ang haligi gagmay. Gagmay ni haligi ng bahay, taas man mo. Kristo man lagi ang taason. Bubintaha pa ila dato nung Felix kay to pa man jud nabilin gamay. Kanay jud in town ila. Unsa gitong pagkaon in town dan eh? Dito ko ganyan merkado ay bugas 5 kilo. Ano pangita? Yato ko naglakaw ra po ko kay mahal og liting motor. 40 eh. Inahina lang ug lakay puno laman nagpalit ginamos ning 40. Grabe po ning merkado kay mahal man sila. Mahal magasolina. Nagtubig ni agas naman no. Lagi kay sa limbungan ra kay dali kay mag-CR. May magamit. Ana malibang. Masula man in town ilang madunggan ni sa atong mga kaigsuonang na in town mahik mga kuan pagrasya nga unta mo share mga ginagmay pangkuan Palagi ang mga lati yung bahay tin hindi kuko man. Ano kay uli lagi misag kusog maghangin, uli lagi kuani. Amo kay nawa jud tanan jon. Nawa man yun, nawa ka. nangagisi nangakuan. Nawa. Aguban wa na katong lupa doon, wa na katong dari nangagisi. Nanghigda man may usa ka gabi nga languhag ag kuan. Ato? Oh, mga pila ka pugawa to. Diya agda tos kusina man pod may natuklap. Mga pagsuwayran ni makakuan na lagi ta puhon. Nawa agbay bawa matumba. Okay na kapuy-an taghuwat. Wala may bay.
Yak lagi ko ning uli mi ani so magbuwan hangin uli ko ani. So matumba nga. Mga yung bahay tin natiko. Di sa aman mo. Des Jim. Pura po na apil gira kay hapa-hapa dagan-dagan. Naguba man pong Jim. Diha Miss Jim. Basa lagi pun mi. Sus, Ginoo ko. Jawar ba jud ko dang sanina gikihian pa jud ko. Ang baji daga sudlong kabuhi ko no to. Ikabuhi niya na jamba na pagtaro na labgay naarabay mga bata ako ko dang sanina ang nadasang bagay biskwit na mapagkaon. Kape. May kabuhi bang kupi. Ngaday ang ako haplas ari pang haplas kubo hapdo ko kupi na imong kisan. Kabuhi din siya daghan kurkuro dito. Among higda atong kwarto nabasa pa adto na gud may mangihi. Uy, Ginoo ko. Basag tubig diri man halo abrihan tumportan hapak ito may hangin. Sus. Ato ra ba jud unta Miss Jim? Niingos mama. Anday mo. Dato may ilas miyo. Kay di man ko mosugot og anas Jim. Kay kahibaw na ko gun sa impact jog Jim. Ah, mawad. Wa jud kon. Nga ayaw na naman yung uban Si sa Jim. Alan wa mo uban na. Sa una dahil bagyo ng lupad lang. Di sa aman siya. Di sa man ka. Bain lang Dito ko Victor. na yung Victor. Kay safety Buwag man. rin mo eh. Bagong bahay man, ika solid. Sus. Laalan, mga pilaalan ko magbasa kami na nga basa. Dito na ni ano nga dahil layo Victor. Di na tamo lakaw kay safety ning baya kay bagong human da solid, concrete. Wa mo po kay ana man sa gipasigan magtugon da sa disaster nga force evacuation. Kanang wa di bilin ba pugsundog ka. Kanang pugsundog ka. Mura naman dito ni April Gira ani kay sa Force tayo ko evacuation. Biti day. Paka. Nan may pag primero ato ag sa amin lagubo. Uy, Ginoo ko. Puso nga. Atras mo atras. Daga na po mi atras. Pag huma na po dahil sa waiting stage, ukab na po atop. Daga mo to si R. Ito likod sa stage mo dyan ay ilisanan. Dito na mi. Singgit na po mga sa tabok mo ari likod. Silong na silong. Basta ito mi sige dagan-dagan. Wala lagi panihapon mi. Sus. Kadto og di pa to force evacuation. Daghang. to. Mm. Maayo kay force evacuation Ang man di. ginas milya. Kaswante ibilin. Di tam tabok GML kay Pero dito safety man to kay concrete man nga ba among di. Nawa, ingani o. Mga Og di pa force evacuation delikado man Hmm. paminaw sa kas panahon. Pero kami evacuate na dumiwa pay hangin. kami nga alas 11, alas 10. Alas 10 sa buntag. Ang si mama nagkalingaw, nagkarakara ako, di pa sa badjud ako mukaan. Nandiya, hanggang ato laman tas isbe, naghunahuna man ko ag isbe sa amin. Lisod. Motong ni desisyon, miyo laman ta. Motor. Okay, Safe. solid man pug kang miyo. Ja, na suok ba may nga kuan? Kani siya antag man gud ano sa lipod gud dire pag na gagmay kay galigi. Panihapunan Taas na iyan ba, pag gagmay mga galigi. irog. Dami ra batang Umbag yun. ano kay baboy, may baboy wala gani mga on, nagdinong agi lagi bit na. Luka lagi. Ang hatag pa man tog habol banig. Pag human ni gaida na slingkong. Ay higda ko kay jag mong ukab ning kuan anik gung. Ining bim ani mga igo ta. Pag butas among room, pulos na Han- ihi. Madul may maloy natin tabang ning bay nga nagbarog nga. Nagkukungkung na. Mo lagi guys na, aron do sa pinaka-apektado jud ni sila mo nang nias ng lore tapos dito ng saling ilang nung Felix pareho sila pero bintaha lamang po to gamay ka ng saling kay ato pra kani jud in town ija mo na nga Bago liko dari naghilak jud ko. Kuha nag. sanction in town ni si Ja kay basin in tawag na malooy mga ginagmayng koan. Ano tayo barog? Way lansang. Wa na tanan. Mangibot na naman lagi kog lansang igama og payag-payag adto. Pikas. Giling Yung mga lansang na sakit banta yung na buhan ibot. sa ko kato maganaw na sabay. Na tiaw ba pod ning gilokot man in taon. Gikuso-kuso. Wa gisin, matarang nga gisin man. Mani guys, manoktok siya just injong kinasing-kasing. Walay nang tabang. Nga unta ato matabangan. Among mga silingan danhe. Di kay kanira sila. Pero kani jud si danhe may pinakakuan.
Okay, salamat in advance. Merry Christmas. Pasko, mingaw ka mingaw. Kinamingawan Pasko. Waybay. Namasko tanig waybay. Namasko Okay. mas udit. Manghinaota nga unta na maluoy sa atong mga panawagan. Si Lore Dante Goloso. Yes. Ang iyang partner Alan Butleg. Mantaw na sila nawad-an og kuan. Nawad-an og panimay. Tuarain taon ni sila dito to ah. Pasko. Niyabot ang Pasko. Imbis kay nalipay na kay nawa na COVID. Pasko na patong lipayan. Wa na mahinon ko'y kalipay. Samot man noon. So mao na ilang taguwat guys. Ladyo man to ganina. So kana itong gikuan. Maglingkod taon sila matog Ginoo ko. Di makaya sa itong panumduman. So maldita jud ka udit. Ikaw nakaangin daning tanan. Pero sige ra kay ang Ginoo dunay purpose. Di ta magpakawas paglaom. Tagaan lagi gihapon tag kasulbaran sa atong mga problema kay sayod ta nga di man tatagaan sa Ginoo og problema nga di nato kaya. Kabila na yung tawag lukay. So this is it guys. So pasalamat na lamang ko ninyo tanan sa inyong kuan kung dunay maluoy dining sitwasyon sa atong igsoon sa mong silingan, mga kasilinganan. Salamat and bye-bye again.